Welcome to English Grammar Lessons Bisaya Edition with me, Teacher Maya, nga mahatag na po ninyo og short quiz with answers and explanation. Sugdan na nato. Unsay mga verb forms nga di pwedeng i-partner? Take this quiz to find out. Unsay di pwedeng isumpay sa is dinhi? Di pwede ang bin. Unsay di pwedeng isumpay sa bin dinhi? Di pwede ang feed. Unsay dili mo partner sa have dinhi? Di pwede ang encounter. Unsay dili pwedeng isumpay sa were? Di nato isumpay ang went. Unsay di pwedeng mosunod sa will dinhi? Di pwede ang coming. Nganong kato ang answers? Mao ni ang explanation. Dinhi nga sentence ang is usa ka be verb nga gigamit as helping verb. Kung helping verb ang be verb sama sa is, pwede siyang sundan og ing form sa verb like showing as continuous tense or past participle sa verb like known as passive voice. Pero dili siya pwedeng sundan sa past participle sa be verb, kaning been. Ang pwedeng mag-una sa been mao ang helping verb nga has, dili is. Pwede noon siyang sundaglaing form sa be verb pero dapat naapod sumpay lain nga main verb. Parehaan ang example nga it is being shown. Ang is ni help sa being nga helping verb pod sa shown. Present continuous tense ni nga passive ang form. Dinhi nga sentence gipapili ta kung unsay isumpay sa been. Dili pwedeng sundag base form sa verb ang been. Parehaan ning option C. Pwede siyang sumpayan og ing form of the verb para present perfect continuous ang tense or pwede po siyang sumpayan og past participle form, present perfect simple nga passive ang voice. Dini nga sentence, dili pwedeng sumpayan sa option B ang helping verb nga have. Ang have, helping verb sa present perfect tense. Ang mosunod niya nga verb form, past participle form sa main verb. Parehaaning sa option A nga solved o ang option C nga had. Ang option C, past participle pud ni siya sa main verb nga have. Remember, ang have, pwede siyang mahimong helping verb sa present perfect tense. Pwede pud siyang main verb, meaning naa, nakapanag-iya. Ang di pwede din hingay sumpay sa have, mora jud ang option B kay base form man ni siya. Ang helping verb nga were, pwede lang sumpayag verb forms nga present participle form or ing form parihaaning option A or past participle parihaning option B. Pero dili pwedeng sumpayag simple past form parihaaning option C nga went. Dili ta kaingog where went, where did, where took. Maingon tag were gone, were done, were taken. Applicable ni sa uban pang mga be verbs like am, is, are, was. Ang will usa ka modal verb. Ang mga modal verbs sama sa will base form ra ang magsunod nila. Ang option A nagsugod sa base form nga be. Ang option B usapod ka base form sa verb. Pero ang option C ing form so dili ni pwedeng isumpay dinhi. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.